Mathematics Grade 1. Kauban si Teacher Myra. Welcome sa klase ni Teacher Myra. Kabalo na ba kamo ihap? Kaila na ka sa mga numero usa hangtod na pulo? Kay karong adlawa, magtuunta unsaon pag-ihap. Usa ta magsugod sa atong klase, mao kini ang atong mga class objectives na kinahanglan ninyong makag-ot. Makaila sa mga numero usa hangtod na pulo. Hustong maihap ang mga butang. Maspell o mabaybay ang ngalan sa numero usa hangtod na pulo. Ug masulat ang mga numero usa hangtod na pulo. Andam na ba ka? Kay magtuo na ta sa pag-ihap gikan usa hangtod na pulo. Naatay usa ka bag. Ini ang numero usa. Paminawa si teacher aron makahibalo ka unsaon pag-spell sa usa. Usa. U-S-A. Usa. Karon ikaw na pod. Correct. Naatay mga lapis. Usa, duha. Duha ka lapis. Atong spell ang duha. D-U-H-A. Duha. Karon ikaw na lang. Very good. Naatay mga notebook. Ihapon nato kung pila kini. Usa, duha, tulo ka notebook. Paminawa ko aron kabalo ka mo spell sa tulo. Tulo. T-U-L-O. Tulo. Karon ikaw na lang. Ihapon nato ang mga gunting. Usa, duha, tulo, upat. Upat ka gunting. Paminawa ko sa pag-spell sa upat. U-P-A-T. Karon ikaw na lang. Good job! Hapon nato mga erasers. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka mga erasers. Lima. L-I-M-A. Lima. Karon ikaw na lang. Correct. Ihapon nato ang mga libro. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka mga libro. Unom. Atong spell. U-N-O-M. Unom. Karon ikaw na lang. Correct mga bata. Ihapon nato ang mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka mga bata. Pito. Paminawa ang pag-spell. P-I-T-O. Pito. Sige, ikaw na pod. Correct. Pagkahawd, oy. Ang sunod natong ihapon kay mga color.
usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Walo. Paminawa ko sa pag-spell sa walo. W-A-L-O. Walo. Sige, ikaw na po. Wow! Tama! Naatay mga glue. Ihapon nato. Sa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam ka mga glue. Siyam. Atong spell. S-I-Y-A-M. Siyam. Sige daw. I-try daw og spell nga ikaw lang. Tama ang imong gihimo. Ang ulahi natong ihapon kay mga ruler. Usa, a, tulo, upat, lima, unom, o, walo, siyam, napulo. Napulo. Atong spell ang napulo. N-A-P-U-L-O. Napulo. Kaya ba nimo na? Sige daw. Tama. Very good mga bata. Makakat-on yun ang batang maminaw. Karon, ikaw na lang ang mag-ihap sa mga butang sa kada grupo. Sigurado si Teacher Myra na kaya nimo ning buhaton. Andam na ba ka? Sige, magsugod na. Pila ka mga punuan ang imong makita? Unsay imong tubag? Correct. Ang hustong tubag kay duha ka mga punuan. Ihapa ang mga hayop. Pila man sila? Correct ang imong tubag. Kini kay upat ka mga hayop o mananap. Ihapa ang mga bulak. Pila kini? Unsa imong tubag? Yes, tama. Unom. Unom ka mga bulak. Pila ka balay ang imong makita? Sakto ang imong tubag. Usa ka balay. Karon ihapa ang mga gulay. Unsa man ang imong tubag? Sakto na pod. Ang mga gulay kay siyam ka buok. Siyam ka mga gulay. Ihapa ang mga langgam. Unsa ang saktong tubag? Yes! Tulo ka mga langgam. Ihapa na pod ang mga bike o bisikleta. Unsa ang imong answer? Correct! Ay 5 ka bike o bisikleta. 5. Ihapa ang mga tamis na ice cream. Karon, unsa man ang imong tubag? Yes, tama kini. Tay 8. 8 ka mga ice cream. Ang imong ulahing ihapon kay mga sakyanan o mga auto. Ihapa kini. Karon, unsa man ang tubag? Kusga daw? Sakto na pod.
Napulo. Napulo ka mga auto o sakyanan. Wow! Sakto ang imong mga tubag. Ipadayon jud ang imong pagpaningkamot sa pagtuon mga bata. Karon mga bata, kuhaa ang imong lapis ug papel. Kay imong isulat ang numero 1 hangtod 10. Hanaya ang imong pagsulat niini ug ipakita dayon sa imong mga ginikanan kung nahuman na ka. Kaya na ba nimo na? Sige, good luck ha! Diri mahuman ang atong pagtuon karong adlaw. Siguraduha nga nakasubscribe ka sa channel ni Teacher Myra aron makabaludayon ka kung mag-upload ko og bagong video. Daghang salamat mga bata! Bye!